Ay, doon namin dito sa taas. Oh, hindi, hawid lang. Ama dito. Pwede lagi magdalag bag. Gamay. Anak ko. Anak ko, hagbon din yung cellphone nito kung pag... Taran, taran. Ay, kalami sa tubig. Yep, hinahinita. Kaya unyag, mahag mo atong cellphone. God. Picture na ta! Maligo na ta! Oh my God! Sige na tayo! Wala mag-asan sa picture. Ay, yang na lang mag-picture. Grabe yung puto mo na nisa. Ligo na si Sidi. Guys. Ay, love. Ay, pa-picture ko yang, be. Picture ko yang. From? Friends. Wow, welcome to Bohol. Ligo na, be. Grabe ka tugnaw. Dahil 150. Nakamura na kabalo lang. Hi guys. Ligo na, enjoy. Enjoy, guys. Slow yan. Nakapicture naman ko guys, pero ay, picture ka na diha. Ay, nalubat na ko. You're not allowed to jump. Kaya huwag mong ganit. Dapat ka pumunta. Wala, karon pa. Karon pa namin. Ah. Yan! Yan! Are sa sauna? Are, gani? It's away. Pagkas, ikaw mo na. Kamu mo gusto. It's away, it's a. Hindi na sila kayo. Ang gaday. Kaya Magagilong. Saan ka daw? Bakit ka bata? lisod man kung buang pag-anak dito. Mataman mo ilalong. Ano yun? Sa malon. Go. Rahadag sadin. Isa ka sadin. Isa ka sadin. Unod. Pa yung mga sandro. Ano nagbantay sa atong pang? Jump ko daw. Atong paan ba? Itong bag. Ay, mga umen. Ah, maligatod na. Yes. Ah, naligo na sila. Oh, nakalangoy sila sa lalom. Si Inday o si Sidi, naglangoy-langoy na dito. Pwede dito na sila. Ay, laluman dito. Dito, pause. Ano pa dito kay Bugnaw? Dili, Bugnaw. At dito, Bugnaw to siya.
Dili na siya bugnaw, kalandong naman. Landong, di naman pag-init pa. Lalong. Ah, sige, basta ikaw, wala, balag, wala yung music, basta. Ang video mo na. Bawal man, mga patakot sila, mga inog. Bawal ang mga bottles. Mga bottles po. Mga botilya. Plastic lang daw. Natakwa ayun. Ang post. Ano kayo, balik dito, magkaligo. Puno lang dyan. Sige, lamig diri ligo. Kung makambak-ambak ka, magday. Kaya mo niya pinalalong. Hi guys. Langoy, chong. Kukoy yung si Jenip. Chong. Yung mga sagbot ay pataka ang labay. So, ako ay